Amtang sa laing bahin mga kasama, gibutyag karon ni Mayor Jason John Joyce dito sa Davao Occidental o sa Jose Abad Santos, Davao Occidental, nga 7 ang namatay, 40 ang samdan ug adunay 13 ang missing gikan sa lungsod sa Jose Abad Santos. Pero karon mga kasama, nanawagan ng mayor ngadto na sa Department of Health Region 11. Please lang po ko sa uban pang mga ahensya sa gobyerno, palihog lang i-appeal sa group chat ang Department of Health Region 11 nga naman ug wala pa nanawagan si mayor sa ikaunom nga adlaw kagahapon nga Department of Health Region 11 palihog kog pakitandog sa baso. Buot pasabot ni ana. Lihok pud mo gamay. Kay wa gid intaw mo gipadalang gid sa kupan aron mo responde sa linog sa Jose Abad Santos. Makauulaw sa mga tao nga nanginhanglag tabang nga duna tay Department of Health Region 11 nga wa gid intawon mi responde. Kay ngano ang rason dunay doktor to the barrio. Pero matod pa ni Mayor Jason John Joyce, kanang doktor to the barrio na-expired na ang lisensya o na-expired na ang kontrata, 2 ka adlaw na ang milabay. Sa ato pa nangita karon ang mayor sa Jose Abad Santos, asa na ang Department of Health Region 11? Kay nganong nakaabot ang Philippine Red Cross sa mga lugar, nganong ang Department of Health Region 11 walay medical mission nga gipahigayon dito sa Jose Abad Santos? Asa naman ang atong tabang gikan sa gobyerno pinaagi sa Department of Health Region 11? Niadto na ang Office of the Civil Defense, niadto na ang Department of Social Welfare and Development Office Region 11. Dito na ang DSWD National sa Davao Occidental. Karon asa ang tabang gikan sa Department of Health Region 11? Kung natug pa mo ugwa pa mo kamata sa linog atong Hunyo 8, pagmata na mo karon. Ako mismo nakaadto ko anang lugara. Dakong kadaot ang nasinati. Unsa kay rason sa Department of Health Region 11 nganong wa sila makaadto? Doon na mo'y doktor to the barrio, isa ka buok na-instalar na before pa ang linog. Wa ta maulaw sa mga tao nga naa didto. Sila ang nanginahanglan og tabang. Ultimo mayor nangita sa inyong presensya, kanus amo magpakita. Ako mismo nga media ang pinakaunang naabot anang lugara, pero why personahe sa Department of Health Region 11 nga akong nakita? Wa ko magtumutumo kay kanang Hunyo 8 ug Hunyo 9 na ako anang Jose Abad Santos. Naabot ko sa barangay Magulibas. Kanang usa ka barangay mga kasama nga piting gubaa gid in town. Nagguba ang ilang gym, nagguba ang ilahang ang barangay hall. Gani ang health center nila piting gubaa. Karon walay gobyerno nga gikan sa Department of Health Region 11. May gani naay gobyerno nga gikan sa Department of Social Welfare and Development Regional Office 11. Dunay Office of the Civil Defense 11. Dunay Philippine National Police. Dunay Jose Abad Santos Municipal Police Station. Duna say Philippine Army o 10th Infantry Division. Unsa inyong rason sa Jose Abad Santos? Basig makaingon mong way kasada pero nganong nakaabot ko anang lugara? Wa ko ma-personal kay kabalo ko daghan kay mo gitrabaho diha sa inyong opisina. Kay dako kay inyong responsibilidad pag-atiman sa katawhan sa tibok rehiyon. Pero galing lang ang mayor na mismo nangita sa inyong presensya. Ako mismo nangita ko ninyo dito, asa mo. Limang usa ka lungsod nakasinati og kalamidad, duna pay mga isolated nga mga sitio o barangay. Ikapitong adlaw karon nagsaad na mo nga dunay mo abot. Ubot pasabot wa gid mo gipadala. Palihog lang pod sa uban nga mga ahensya nga abti kaayo, i-add sa group chat ang Department of Health Region 11. Aron masayod sila nga dunay kalamidad nga nahitabo kay murag wa sila masayod. Dunay mga tao nga tabangunon. Ako nga dili gani ko taga didto, nakaalsa bagog
usa ka tawo dito nga naligdag bato dito kus ospital sa Tomas Lacheca Hospital nga nahimutan ang luyuan ng munisipyo. Ambot lang kay nganong wa mo makaabot og mini-mayor pa, they could have done better. Ano ito paminaw ng pamahayag sa mayor sa Jose Abad Santos mga kasama kay nangita siya sa presensya sa Department of Health Region 11. Di ba no, parehas ka na obserbahan food nimo. Nag-story kami gahapon kay pagkahuman ako og post na anay mga nag-communicate sa ako. In fact, even the regional director of DOH nag-message pud me. Nya naapod siya yung mga staff nga gipatawag sa ako. Moadto daw sila today. Mag-deploy daw sila og mga tao din sa Just Today. Wala pa na ako na-verify sa incident man kung naka-upload na ba. Pero may murag kuan gid, wala gid sila katong hantod gawa ka manawagan, wala gid sila ni action. Ang ingon nila kay naa naman daw doctors to the barrio daw diri kay taga DOH man na. Pero ang akong tumong manggod kay existing naman na diri sa amo anyan. Sundot man ta ako na ay mas dugang. Sundot man ta ako na ay mas dugang. Mao na akong punto sa ila. So kumbaga wala gid sila ni kuan mayor ni Abante after gid or katong panahon nga nalinugan gid. Wala sila ni Abante ang magsulti mang good no sa disaster response na dili pa makasulod dayon kay tungod walay kalsada, mga walay anak. Naapot sila yung anak ng mga rason ang safety anak. So murag yung anak ang mga explanation sa bikas na side, pero moving forward at least no tungod sa nag-post ta og nagpadayag ta sa atong problema anay mo naay dahil mo adto today ako tuton pa nako. Di ba no parehas ka na obserbahan food. O mo to mga kasama ang pamahayag sa mayor